Tupab mo paygayon og live fire exercise sa Gobernador Generoso sa Mayo 22 ngadto na sa 24. Publiko gipasidan-an sa delikadong lugar. Alang sa kumpleto detalye katropang Gab Alas. XFM Report. Gipahibalo sa publiko ang umaabot nga literal live fire exercise o aktwal nga pagpabuto og kanyon nga paghahimuon sa 2nd Field Artillery Battalion, Artillery Regiment sa Philippine Army isip bahin sa 101st Brigade Interagency Territorial Defense Operation Exercise. Ang maong ehersisyo ipahigayon karong Mayo 22 hangtod 24 tuig kasamtangan sa Coastal Waters Governor Generoso Davao Oriental. Hilabi na sa baybayong dapit duol sa barangay Pundagitan o barangay Lawigan. Ang forward observer location ibutang paingon sa Cape San Agustin samtang ang fire base o impact area anaa sa sulod sa gikatakdang military exclusive zone. Gipakita usab sa militar ang eksaktong koordinasyon sa mga lugar nga sakop sa ehersisyo. Gipahimangnuan usab ang tanang mananagat, residente og maritime stakeholders nga likayan ang pagsulod sa maong lugar sulod sa tulo ka adlaw nga kalihukan tungod sa posibleng peligro. Gilauman usab nga makadungog og kusog nga buto og makakita og kahayag gikan sa mga pagpabuto nga giingong normal nga bahin sa military exercise. Giawag usab ang publiko nga sundon ang tanang pahimangno gikan sa mga otoridad og magpabiling alerto sa opisyal nga pahibalo aron malikayan ang disgrasya. Sa katapusan, gipasabot sa militar nga ang maong ehersisyo kabahin sa pagpaligon sa depensa og kahanduman sa nasod. Samtang gipaligon usab ang koordinasyon tali sa mga ahensya sa gobyerno. Katropa, kaping nga healthy dunig latatayan ang collagen ay mo gipangita mag Zanton Gold Coffee Mix na. Katropa mo sa balita sa Tagum City alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, Gab Alas, XFM News.